Kumusta mong tanan o kadali lang na may mensahe alang kaninyo. Correction is a blessing. So nganong na blessing man ang correction na makaingon gyud ta na pag i-correcta dili gyud lalim. Karon ato ang pamalandungan i-correcta is a blessing kay gayon para sa Proverbs 12 verse 1 na anyone who love knowledge want to be told when they are wrong. It is stupid to hate correction. Usabot kung kita gusto ta og panalangin, di ba? Gusto ta og knowledge, but if we don't want to receive correction, sama po natong giniglek ang blessing sa Ginoo. Kay kini bitong gusto ta Lord tagaay ko og kaalam, kahawd, talento Lord, pero pagtudluan ta sa uban kay dira man magikan gyud ang kaalam, kanang giyahan ta nila, tudluan ta nila nya mo decline ta, masuko ta, di ta mo dawat sa ilahang pag-correct. So wala gihapon, bisan pag nagpray ta, natagaan ti ng mga kaalam, mahimo gihapon na dili nimo ma-receive kay wala man ka naminaw sa mga correction o pag-advise. Nabay duha ka tawo nga mga advice ato kining tawo na mag-advise og mali na correct na kay nasuya lang sa imo, naapoy tawo nga mag-correct sa imo kay gihigugma ka. Katong mga tao nga nahigugma kanimo, katutong mga tao nga nangalagad sa Ginoo. Dito ta mo duo sa mga Kristiyano, dito sa mga tao nga plastic or dili gyud tinuod na nangalagad sa Dios. Paminawa sila na tinuod ang ilang kinabuhi na bag-o ug tinuod nga na adunay relasyon diya sa Ginoo. Mo nang bisag sakit maminaw gyud ta nya ato ang tagaan gyud og panahon na pamalandungan. Lord, sorry kayo. Mo nang ipaubos na to tong kaugalingon na magtuon ta sa pulong sa Dios kay ang Dios sagi kaya nga maghatag kanato og kasing-kasing nga mapaubsanon. Mo nang tudluan ta sa Ginoo sa tama na butang na aton buhaton. So salamat kayo. Once again, correction is a blessing. Ayaw kalimot, dawata lang uban sa gahom ug pagpaubos uban sa giya sa Ginoo. Salamat, God bless.